Giingon sa bitin nga, di ka mamatay. Himo ka nga sama sa Ginoo. Makaibalo ka kung unsay maayo og dautan. Og natinuod man mga kaigsunan nga si Adam ug si Eve nakaibalo sila kung unsay maayo og unsay dautan. Apan before ta magpadayon, akong ginahangyo ang tanan sa pagduko sa atong ulo aron sa pagampo. May gugmaon dalaygon nga Dios niining takna kami nagaduol kanimo, nagapangayo og kapasayloan o Dios sa tanan namong nabuhat nga dili angay sa imong tubangan. Kay kami nanginahanglan sa imong grasya, kaluoy o gugma. Pero salamat kayo Dios nga pinaagi sa imong gugma, ikaw nagpakatao ug ikaw naghatag og kinabuhing dayon pinaagi sa imong dugo o Dios. Na kami nakaangkon sa gasa sa kinabuhing dayon. Ginoo, samtang kami magahimo sa pagpaminaw sa imong mensahe, nini nga takna, ninaot imong balaang espiritu, magagiya sa matag usa og sa mong kasing-kasing og hunahuna nga kini matisok sa among panag-adlaw nga pagbuhat. Aron kami mahimo nga maandam sa imong pagbalik. O kini tanan ang ginatugyan, ginaampo sa ngalan ni Hesus among maluluwas. Amen. So, ang ato ang topic karon mga kaigsunan ug mahigala nagahisgot ni bahin sa ato ang emotional, no? So mao akong ginahangyo ang tanan, no? Nga before ta magapadayon nga atong ignon atong kaugalingon nga ako gigugma o ako masabtan. Kay kini importante maigsoon nga aron sa atong pang-adlaw-adlaw nga paglakaw. Kita mahimo nga positibo sa atong kinabuhi o makaangkon kita og positibo nga mga butang sa atong kinabuhi. Nga aron nga mahimo ta nga malipayon kay importante kayo ni. Ato makita nga sa social media adunay daghan kay nga mga ni padulong sa depression, anxiety kay tungod sa ilang pagka negatibo, busa. Atong ignon atong kaugalingon nga ako gigugma ug ako importante kay tungod aron matagan kita og positibo nga perspective sa atong kinabuhi. Sa ato ang pagtuon karon atong pagahisgutan kining relationship sa Ginoo ug sa tua. Ilabi na sa atong pagkinabuhi usahay maka sagubang ta og mga problema nga bugat, no? Og makapangutana ta nganong gakaitabo ni. So bisan gani sa ato ang social media tungod sa atong kanang kinaiya nga gusto nato matagaan og atensyon, mag-crave ta og mga likes or mga reaction, no, sa social media o mga uban pa nga mga platforms nga aron kita mahimo nga malipay. So mao na nga atong kalipay asa makuha mga kaigsunan. Mao na nga ang atong topiko nagahisgot pod kung unsay atong kinahanglan nga pagahuna-unaon, no? Kay importante ning huna-una kung magsakit ta, kinahanglan nga positibo gyud ta. Ato makita na nga dali maulian ang usa ka tawo kung positibo gyud ang huna-una. Pero og negatibo gani mga kaigsunan o mahigala atong mabantayan nga dugay gyud kayo. Pila pa ka mga adlaw aya siya maulian, no? So mao na nga kung unsay atong gituhuan mo'y makahatag og impact sa atong kinabuhi samtang kita mag-aalagad sa Ginoo, no? So matod pa sa mga batan-on sa una, mindset, no? So mao na nga unsay atong ginahuna-una, importante kaayo sa atong paglakaw. So adunay usa ka kanang common experience nga giingon sa mga tao. Kining gitawag natog Monday blues. Kana bitong kung moabot na gani ang Monday sa trabaho man og sa pag-eskwela, bago pa man gyud nahuman ang eskwela. Pag moabot gani ang Monday mga igsoon og mga kagalaan, atong mabantayan nga murag busy kita unya, murag dili ta ganahan basta moabot na ang Monday, no? Kay ingon dre kini nga phenomenon gitawag sa Monday blues.
So adunay usa ka study nga gihimo dadto sa Amerika. Ang nagdumala niini nga study si Giles Kraft, no? Iyang gihimo, gidivide niya og 3 ka grupo ang iyang mga kauban sa university. Mao na iyang gitagaan og survey. Og sa 3 ka mga grupo, ang pinakauna nga grupo, ang respond nila is ang Monday blues realidad jud, tinuod jud, no? Og ang ikaduha nga grupo, pag survey niya, wala sila nituo sa Monday blues, meaning una-una ra na kanang Monday blues nga pagabot sa Lunes, lisod kay itong una-una, busy kita og murag kapoy kayo atong paminaw, una-una ra na nato. Ang ikaduha nga grupo. Ang ikatulo, wala sila'y comment, mga kaigsunan. So mao na nga pag-study pod niya, iya nakita nga ang mga nagalisod, mga nagastruggle, or kanang irritated nga mga tao pag-abot sa Lunes, mga igsoon, katong pinakauna nga grupo, no? Mao na nga ingon diri nga ang atong kinaiya or ang atong emotion nagabasig yun sa atong una-una. Kung unsa ang atong gituan. Matud pa sa study nga mauning napamatud-an nga ang nauna usa ka powerful nga butang sa atoa. So importante gyud nga mahimo tang positibo mga kaigsunan og mga higala. So naapoy usa ka mantra nga uso gyapon kayo sa atong mga batan-on og sa atong mga uban nga mga generation, no? Na may pipila ka mga generation, pero kini nga pulong YOLO nga gikahulugan og you only live once. Kini nga pinulungan usa ni ka mantra. Ang mantra gani mga igsoon, research nako nga ang mantra pinulungan nga spirituhanon, meaning makapamotivate sa tao. So kini nga pulong YOLO is ang iyang drive is positive mga kaigsunan o gigala. So ang uban nga naguna-una nga kita mabuhi gyud sa usa lang ka panahon, kining YOLO, ilang ginahimo, mag-travel sila, magkaon-kaon sila, mag-jogging sila, og ilang himuon ilang mga hobbies, kay aron nga ma-enjoy sila mga igsoon. So mao nang una nga bahin nga resulta sa kanang mindset nga you only live once, no? Mao na nga nindot ang resulta. Usahay tungod sa ato ang pagkapositibo, malayo ta sa sakit, mga igsoon. Mao nang nakanindot. Og ang ikaduhang bahin, mga igsoon, kining negatibo nga side. Tungod kay kaisa lang sila makahimo sa pag kinabuhi diri sa kalibutan. Ang ilang himuon, ilang pangtistingan tanan bisyo, no? Inom, droga, sigarilyo, kay you only live once, good, no? Kay isa ra gyud ta mabuhi. Mao na nga atong tistingan tanan. Unya ang uban sa ilang pagtisting nahimo nga naadik, hantod nga wala nakaundang, hantod nga nadaot ang lawas, mao na nga resulta nga daotan mga igsoon. Negatibo nga resulta. Mao nang ang you only live once nga pinulungan adunay duha ka klase nga resulta. Positibo o negatibo. So karon mo anhita kung unsay gisulti sa Biblia, no? What does the Bible say about life? So unsa man gyud? Akong basahon ang Genesis kapitulo 2 bersikulo 7 nagaingon, "Then the Lord God formed the man of the dust from the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and the man became a living creature." So ingon diri ang kinabuhi diay mga higala ug mga kaigsunan gikan asa sa Ginoo, no? Sa diha nga iyang giporma ang pinakauna nga tao, si Adam, iyang yung giporma gikan sa yuta ug iyang gihuypan sa kinabuhi ug nahimo nga buhi nga kalag. Mao nang kalag mga kaigsunan, buhi gyud ang kalag, no? Living creature. So mao na nga ang kinabuhi diay gikan sa Ginoo. So mao na nga nag-craft siya og kinabuhi pinaagi sa hangin og sa yuta nga nahimo nga kita.
O giingon pa gyud diri nga ang kinabuhi daw precious kayo o kinahanglan tagaan og pagtagad kay ang kinabuhi sa tao fragile ug mubo lamang. Tinuod na mga kaigsunan kay bisan gani sa atong makita karon tungod sa mga pollution, tungod sa lifestyle, sa pagkaon, ang uban dili na maabot og 70, dili na maabot og 60. Taman rin sa 30, 40, no? Mao nang giingon dira sa Biblia nga kinahanglan ampingan. Atong pagahisgutan unya kung unsaon pag-amping sa kinabuhi, no? So mao na nga ingon ni James diri sa kapitulo 4 bersikulo 14. Nagaingon diri, "Yet you do not know what tomorrow will bring. What is your life?" So usa pa gyud sa fragile dili ta makaibalo kung unsay naa sa unahan. Ang atong kinabuhi unsay may tabo, madato ba ta, mapobre, or ma-enjoy ba ta, or maghuol, or maminyo ba ka, or dili? Kay karon tungod sa dagang mga nasakitan mga kaigsunan, mupili na lang mga batanon karon ay dili na may magbinyo kay masakitan ra ta. Kadungog na moana nga mga praises mga igsoon, no? Pero ang sigurado is naagay may tabo sa umalabot nga panahon sa atong kinabuhi. For you are a mist that appears for a little time and then vanishes. Mao ning sigurado mga igsoon. Sa atong kinabuhi, wala gyud ta nakaibalo kung unsay may tabo, pero kitang tanan moagi ra niini nga kalibutan, no? The years of our life are 70. Sa Biblia mga igsoon, giingon diri nga 70 taman ang kinabuhi sa tao. O kung aduna may kusog ang tao, maabot siya og 80. Kung nag-amping bitaw mga kaigsunan o mga higala, ang tao, kita, maabot ta og 80, no? Yet their span is but toil and trouble. They are soon gone and we fly away. So bisan pa sa mga tao nga moabot og 80 kay nag-amping sa ilang pagkaon, nag-amping sa ilang lifestyle, naghimo og exercise, wala ra nagtambay sa balay, mao gyud na kasagara karon mga kaigsunan nga tungod ang tao magtambay na lang sa balay, no? Wala na exercise, dali ra magsakit. Pero kanang mga tao nga adunay pag-amping sa ilang kinabuhi, moagi gyapon og paghago, no? Toil and trouble. How much more sa mga tao nga wala nag-amping, wala nagatiman sa ilang lawas. Ingon diri, they are soon gone and we fly away. So mao na nga ingon dira nga samtang kita magkinabuhi, mag-aamping sa atong panlawas, kinahanglan nato ang pag-ila kung kinsay mohatag sa kinabuhi. Nga aron kita mahimo nga secure o mahimo nga malipayon samtang kita magahulat sa iyang igahatag kanato, no? Si Kristo mga kaigsunan atong gikinahanglan sa atong kinabuhi. So, ang Biblia nagasintro gyud sa kang Kristo ug unsay kinabuhi ni Kristo. Unsa man iyang gihimo, unsa man ang iyang mga tawo nga salamuha, no? Iyang gikahalubilo. Mao na nga atong tanaw ng kinabuhi ni Kristo kung giunsa niya pag-amping dili lang sa iyang physical kundi sa iyang spiritual o emotional, no? Kay ingon pa dire, life is unpredictable. Ganina giingon nga ang sigurado ra gyud sa tao, kita mulabay lang niini nga kalibutan. Pero ang mga uban nga mga butang dili kasiguruhan sa atong kinabuhi, no? Kay life is unpredictable. So sa Genesis chapter 2 verse 17 nagaingon nga adunay kahoy nga gi-instructionan si Adam ug si Eve sa Ginoo nga ayaw mugkaon niya na nga kahoy ay sa mga bunga niya na nga kahoy kay tungod pag mukaon mo na mamatay mo, no? Og ilang giingon sa sugod nga sige Ginoo dili mo kaon niya na. Pero tungod sa mga circumstansya sa nangahitabo sa ulahi nga story sa unahan mga igsoon atong nahibaw-an nga
Si Eve ang una ni kaon og nisulod ang sala sa tuwa. O kita naka-experience karon og kamatayon o kasakit. Kay kining immortality nga gihatag sa Ginoo sa Garden of Eden mga igsoon gitawag sa conditional immortality, no? Kay munra nga ang Ginoo ra gyud immortal, meaning walay katapusan. Dili siya mamatay ug iya ning gi-share unta sa tao. However, Adam and Eve enjoyed a life called conditional immortality. Ang Ginoo immortal gyud siya forever, no? Dili na gyud na nato mailisan or makuha sa Ginoo. Kay siya gyud immortal. Pero sa tao iyang gi-share ang immortality pero adunay kondisyon basta sila mualagad sa Ginoo. Mao na nga ang immortality nga gihatag sa tao naputol diri sa atong basahon ng Genesis maigsoon. Genesis Kapitulo 3, versikulo 6. So when the woman saw that the tree was good for food, and that it was a delight to the eyes, and that the tree was to be desired to make one wise. Iyang nakita mga igsoon, atong ulagway, gasinaw siguro ning kahoy mga igsoon, kay ingon siya nga, delight to the eyes, no? Grabe siguro kanindot sa kahoy nga nakita ni iba sa diha nga siya naglakaw, wala iyang bana, naglaag-laag sa Garden of Eden, iyang nakita katong garden ay tree of knowledge and good and evil. Iyang nakita nga grabe kanindot og iyang giduulan og unsa man ang gibuhat. She took of its fruit and ate. Iyang giduulan maigsoon og iyang gikuha ang bunga ngadto nga kahoy. And she also gave some to her husband who was with her, and he ate. Mao bitaw ni maigsoon og sa komedya lang nga istorya nga ang lalaki may gugma, grabe gyud, no? Kay paghatag ni Eva dadto kang Adam, wala gyud ni balibad si Adam, iya ring dawat, iyang gikaon uban ni Eva, no? So sa diha nga sila nahuman og pagkaon maigsoon, ila nakita nga sila day hubo. Ug kita maigsoon, dili na to makaya. Na siguro uban nga mga tao makaya nila og hubo sila, pero sa kuha maulaw gyud ko, no? Mao na nga sa pagka-realize ni Adam ug ni Eva nga hubo day sila, human nila pagkaon atong prutas. Sila nga hubo ta. Naulaw sila mga kaigsunan og kaygalaan, mao na nga nitago sila. Og nisunod dayon niabot ang Ginoo og ang ingon sa Ginoo, "Where are you?" Gitawag sila sa Ginoo nga, asa man mo akong mga anak, no? Kay adto nga panahon kada adlaw gyud mo bisita ang mga anghel ug ang Ginoo ngadto kang Adam ug ni Eva aron nga makigstorya, magtudlo. Mao na nga atong may baw-an nga gipangita gyud sila sa Ginoo, asa man mo, no? Nagtago in taon sila kay tungod ubo sila. So mao na nga despite being hurt, ang Ginoo nasakitan nga sa panahon nga iyang gigugma si Adam ug si Eva, iyag yung gihimo, iyag yung gipaningkamutan og hulma-hulma dadto, no? Pero si Adam ug si Eva nakasala. Pero bisan nakasala si Adam ug si Eva, ang nakanindot sa Ginoo kining pulong nga where are you? Iyag yung gipangita si Adam ug si Eve, mga kaigsunan. Ang gugma sa Ginoo dili nato matukib, dili nato ma-measure. Kay tungod lalom kayo, no? Iya pag yung gipangita. Wala niya gisalikway ang iyang mga hinimo o binuhat nga misupa kaniya. Apan iya pag yung gipangita. On the day you eat the fruit, you shall surely die. So mao na nga ang pagtintal sa bitin kang iba ngano ni kaon pud siya. Nindot na tanaw ng kahoy plus nindot pa gyud mamulatik ang bitin equals nakakaon gyud in taon si iba, mga kaigsunan. Og dira sa pulong nga you shall surely die,
giingon sa bitin nga di ka mamatay, himo ka nga sama sa Ginoo. Makahibalo ka kung unsay maayo og daotan. Og natinuod man mga kaigsunan nga si Adam ug si Eve nakahibalo sila kung unsay maayo og unsay daotan. Apan ang nakadaot kay nakahibalo sila sa daotan, inclination sa tao sugod ni adto nga panahon ang paghimo sa pagpakasala. Mga kaigsunan, kay nakahibalo man sila nga ay mao day ning daotan, mao day ning dili maayo. Mao na nga nagsugod adto ang pagsulod sa sala sa tao. Og niabot ang kamatayon. Bisan pa nga wala day niabot diha dayon, pero after 930 years asa man si Adam ug si Eve. Mga kaigsunan, nana sila sa yuta ni balik kay tungod sa sala nga misulod sa tao. Mga kaigsunan. And the Lord God made for Adam and for his wife garments of skins and clothed them. Mao na nga ubo man to sila maigsoon, ang gihimo sa Ginoo iyang gikwaan og panit ang mananap mga igsoon. Og dadto ato makita nga adunay kinabuhi nga namatay. Mao tong pinakauna nga adunay namatay pero mananap mga igsoon. Kay tungod ang ilang panit gihimo nga sanina ni Adam ug ni Eva, no? So atong tanawon nga ang resulta gyud sa sala mao ang kamatayon, no? Or even the Son of Man came not to be served but to serve and to give his life as a ransom for many. Mark 10:45. So kato dayang mga paghimo sa Ginoo nga pag-sacrifice atong mananap nga ang panit atong mananap himuon og sanina para kang Adam ug Eva. Usa dito ka simbolo nga nagatudlo sa umalabot nga mahitabo nga ang Ginoo si Kristo magpakatao diri sa kalibutan ug siya mahimo nga sakripisyo para kanatong tanan nga kita mapanalanginan o kita makadawat niya ng kinabuhi nga dayon nga gisaad sa Ginoo, no? Kay kato nga mananap is a symbol of Jesus Christ, no? Ang namatay nga mananap para kang Adam ug ni Eva, si Kristo mao ang simbolo. Jesus was our substitute. Imbis nga kita ang mag-suffer sa atong mga sala, sa atong mga gihimo nga dili maayo, giangko na tanan ni Kristo mga kaigsunan. Imbis nga siya naada to sa langit, ayahay siya ang ginasimba sa mga anghel, apan nianhigyud siya sa atong kalibutan, nagpakaubos nga aron ikaw ug ako mahimo nga maluwas ug pinaagi siyang grasya ug gugma, makadawat niya ng kinabuhing dayon nga iyang gisaad para kanato. So mao na nga siya ang gilansang sa krus. Bago pa nato nakita ang video sa social media, sa Facebook nga bisan asa sa atong nasod, ang mga igsoon nato nga nagtuo, no, nag-celebrate sa Holy Week mga igsoon, ang uban ni ako gyud sila nga mo represent as Jesus Christ nga magpalansang gyapon. Mao nang ato makita nga maluoy ganit usahay, no? How much more kan Jesus Christ nga namatay gyud siya para kanato, para sa imuha ug sa akoa. Revelation 21 verse 4 nagaingon, He will wipe away every tear from their eyes, and death shall be no more. Neither shall there be mourning, nor crying, nor pain anymore, for the former things have passed away. So mao na nga ang kasakit nga itong nakita karon, bisan pa si Kristo naka-experience niya na, no? Nga ang tao day moagi gyud sa kalisod, mao nang di gyud ta makaingon sa Ginoo nga di gyud ka kasabot sa kuwa ba. Kay ikaw naara ka diya pero ako na ako diri. Di gyud ta makaingana sa Ginoo mga kaigsunan. Kay iya yung gi-experience kung unsay na experience nato. Gani
niuna na siya og pagkamatay. Pero nabanhaw siya maigsoon para nga kita mahimo nga linuwas. No? So, for God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believes in Him should not perish but have everlasting life. O katong mga nagatuo ni Kristo, katong anak sa Ginoo, nga gilansang sa cross, no? Dili sila mahanaw, kundi makadawat sila sa kinabuhing dayon. For you were bought with a price, so glorify God in your body. So giawhag kita mga kaigsunan og mga higala nga atog yung ipataas ang Ginoo pinaagi sa atong lawas. Ang pangutana, unsaon man nato? Unsaon man nato pagpataas sa Ginoo pinaagi sa atong panlawas, sa atong binuhatan, sa atong panguna-una? Unsaon man nato, no? What should we do as God's stewards? Piniyalan sa Ginoo, no? Gisaligan sa Ginoo sa iyang buluhaton. Gitagaan o gigayon. Ilabi na karon nga panahon, ang mga batan-on gipadasig nga sila gimuwali, no? Nga aron kitang tanan mahimo nga effective nga steward sa Ginoo, mga piniyalan. Ingon sa 1 Corinto kapitulo 4 bersikulo 2 nagaingon, this is how one should regard us, as servants of Christ and stewards of the mystery of God. Moreover, it is required of stewards that they may be found trustworthy. So, mao na nga sa atoa, aduna tay mga nagkalain-lain nga mga tahas mga igsoon. Nay nagkalain-lain nga mga responsibilidad nga gihatag sa Ginoo kanato. Pero usa ra nga atong tumong, mao ang pagpataas sa ngalan ni Kristo. Pero ang uban, gitagaan og tahas nga mahimo nga singer, ang uban mahimo nga friendly, ang uban mahimo nga magwawali, ang uban mahimo nga mutabang, piniyalan sa Ginoo og daghan nga mga kabtangan, mga kaigsunan, nga aron makatabang sa mga pobre, no? Pero tanawon sa Ginoo og masaligan bata niya na nga mga iyas og mga responsibilidad mga igsoon, no? Makapangutana ta nganong wala man gihatag sa Ginoo sa kuha. Basi nakita sa Ginoo nga kung imo nang madawat, tagaan ka niya responsibilidad nga grabe kabugat, no? Basing dili nimo makaya. Muna nga og makita ba nga masaligan ta sa mga bulahaton or mga butang nga ipihal sa Ginoo kanato. God has given us instruction on how to take care of the things God has entrusted us. All is written in the Bible. Sa tanan day nga mga butang nga ihatag sa Ginoo sa tua, gitagaan tag instruction pahibalo sa Ginoo kung unsaon nato na pag-manage, no? Sa kwarta, naa sa Biblia. Kung sa atong panlawas, naa pud sa Biblia. Kung sa atong pakig-amigo, sa atong relasyon, naa pud sa Biblia mga kaigsunan, no? Sa pulong sa Ginoo, naa na tanan. God's instructions for the stewards in the Bible. So balik gyud ta sa balaang kasulatan, no? Mao na nga isip nga mga Kristohanon, mga nagatuo sa Ginoo kang Kristo, ubalik ta sa Biblia. Kung unsay giingon sa Biblia para kanato, para sa atong hiyas nga nadawat or mga responsibilidad nga naa sa tuwa, no? Mao na nga atong tanawon ang Biblia. Anhi ta sa bahin sa panlawas mga kaigsunan. Unsa day ang gihatag nga mga instruction sa Ginoo sa atong panlawas. Kay kining atong lawas maigsoon gi piyal ra pud ni sa Ginoo sa tuwa, no? So, are there foods and drinks that doesn't glorify God? Nabay mga ilimnon or nabay mga pagkaon nga dili makapataas sa Ginoo? Para sa inyo may gala. Na wala. Atong ipadayon. Yes, naa. No? Sa Biblia kompleto, naay para sa health protocol,
naay para sa pagkaon, naay para sa relationship, naagyo na tanan. Deuteronomy 14 verse 3 nagaingon, "You shall not eat any abomination." Dili daw ta mukaon sa mga ginadili sa Ginoo. Dili ako nagingon na maigsuna ang Biblia. Dili ang simbahan sa East Day kundi ang Biblia ang nagingon niya na. Mao na nga giyawhag ta nga magbantay og magatiman sa atong pagkaon. Kay adunay mga pagkaon nga makapataas sa Ginoo, makapahimaya sa Ginoo, og adunay mga pagkaon nga atong gi-consider nga dili makapahimaya sa Ginoo. So, how are we going to know if the meat is clean and can be eaten? Unsaon lugar nato pag hibalo nga kini nga karne or kini nga pagkaon dili uyon sa tubangan sa Ginoo, no? Deuteronomy chapter 14 verse 6 nagaingon, "Every animal that parts the hoof and has the hoof cloven into and chews the cud among the animals you may eat." So mao daw nang atong pwede makaon mga igsoon. Kanang cloven into meaning ang tiil sa mananap buak, no? Kanang buak. Kita ba tana mga igsoon? So kana pong nagapangusap. So example na mga igsoon. Kining ox, kaning baka mga igsoon. Kung atong tanaw ng baka, buak ang iyang kuko o permente siya nagapangusap maupod sa kanding o sa kanang sheep mga igsoon. So mao na nga dili gyud na sila magbulag kining buak og tiil og pangusap. So examples of unclean meat, Deuteronomy chapter 14 verse 8 nagaingon, "And the pig, because it parts the hoof but does not chew the cud, is unclean for you. Their flesh you shall not eat, and their carcasses you shall not touch." Mga igsoon. So may mauning usa sa mga karne nga ingon sa Biblia gibawal kanato, no? Gidili sa Ginoo nga sa diha nga kita mamili kung unsay atong paliton sa merkado, ato yung pilion katong mga mananap nga gi-mention ganina, like kanding, usa, like sa baka mga igsoon kana. Pero ang pig mga igsoon usa din siya sa giingon sa Ginoo nga dulumtanan siya nga tubangan, no? Mao na nga ang kriteria naagyoy buak og kuko og nagapangusap. Mao gyud na. Og kulang mga igsoon, example kulang gapangusap pero dili buak og kuko. Dili pud na pwede, no? Og buak og tiil pero dili gapangusap, dili pud kingon sa Ginoo nga dulumtanan gyapon siya nga tubangan. Mao na nga mag-uban gyud ang duha. Mao ning giingon sa Ginoo bahin sa unclean meat. So diri ta sa isda. Unsa may giingon sa isda mga igsoon? Deuteronomy chapter 14 verse 8 nagaingon, "Of all that are in the waters you may eat this. Whatever has fins and scales you may eat, and whatever does not have fins and scales you shall not eat. It is unclean for you." Mga kaigsunan. So giingon sa Ginoo nga ang iyang instruction katong naay kapay og himbis nga mga isda, no? Maoning limpyo para sa tua. Giingon sa Ginoo nga maoning kan-a kay kini maayo para sa inyoha. O kining mga walay kapay og himbis dili pud ni maayo og hugaw ni para sa inyoha. Unsa man day makapangutan nata, unsa man day purpose sa Ginoo ngano gihimo na sila sa dagat? Nganong naa pa man gyud na sila nag-exist og dili man day pakaon? Ang purpose sa Ginoo maigsoon mao na sila ang tiglimpyo, tig kuha sa hugaw, mga kaigsunan sa dagat o sa tubig. Mao na nga ang sulod sa ilang lawas toxic kaayo o makahugaw sa tuwa og atong kanon. Dili pa man guro karon sama sa atong sugilanon ganina nga ingon
ingon sabitin nga dili mo mamatay. Wala lagi sila namatay diha dayon pero namatay sila sa pila ka mga tuig. Kining pagkaon og dulong tanan dili ta diretso madaot pero kadugayan nga atong pagkaon mga igsoon mahimo nga mapiktuhan ang atong panlawas. Mao na nga ingon sa Ginoo mahugaw ni para kanato. So ang Biblia nagaingon Leviticus chapter 11 verse 13 nagaingon, and this you shall detest among the birds, they shall not be eaten, they are detestable, the eagle, the birded vulture, and the black vulture. So sa mga family pod sa birds mga kaigsunan o kaygalaan, mao ning mga mananap nga dili ipakaon sa Ginoo sa tuwa. Sumala pa sa Leviticus kapitulo 11 bersikulo 13, no? Kay kini nga mga mananap atong makita nga aduna sila'y kaparihas. Kining mga mananap like eagle, owl, kini sila mukaon og mananap gyapon, meaning mga carnivorous. O kana dili na ipakaon sa Ginoo kanang mga birds o mga langgam nga mga carnivorous. O kining ingon nila nga nocturnal, sa gabi active pero sa buntag dili. Mao na nga giingon sa Ginoo dire nga dili ta pwede mukaon og eagle, dili ta pwede mukaon og owl kay tungod dili ni maayo para sa tong lawas, no? So dili na pud ta sa ilim nun. Umana man ta sa pagkaon, dili na pud ta sa ilim nun. Proverbs chapter 20 verse 1 nagaingon, wine is a mocker, strong drink is a brawler, and whoever is led astray by it is not wise, no? Atong makita nga ingon diri sa Biblia nga gi-discourage ta sa pag-inom og makahubog nga mga bino or mga ilimnon mga kaigsunan. Kay gingon diri nga it is not wise. Makahimo gyud sa tao nga bugo kung i-harsh pa nato og kanang terminology mga kaigsunan, mahimo gyud nga bugo ang tao og mahimo gyud nga dumb ang tao. Kay tungod sa diha nga mahubog ng tao, wa na siya kay balo kung unsa ang pagabuhaton, no? Usahay maglakaw, sige zigzag maigsoon, no? Og usahay gani makatulog na kung asa sila nag-inom kay tungod ang ilimnon nga makahubog, makahimo og bugo sa tao, no? So ingon sa Proverbio kapitulo 23 bersikulo 21 hangtod sa 22 nagaingon, do not look on the wine when it is red, when it sparkles in the cup, when it swirls around smoothly. At the last it bites like a serpent and stings like a viper. So ako makita maigsoon nga kana bitong nay mga magpalit og mga bino maigsoon, lami gyud kay tan-awon bisan ako. Lami gyud kay tan-awon nga kanang bugnaw bitaw gikuha sa ref. Unya magtulo-tulo ang tubig bitaw. No, lami kayo murag makauhaw gyud. Murag naa kay urge nga mapil kog kuan dato be kay uhaw kayo, nakakita ko ng botelya nga grabe ga laway-laway unya. Lami kay mo inom, no? Ingon diri nga ayaw na lang gyud tutok. Ayaw na lang gyud tan-aw. Kay kadugayan og dili nimo makaya or dili nato makaya, makaapil gyud ta og tagay mga kaigsunan, no? Mao na nga adto gyud palibot ang baso kay para makainom tanan. Og kadugayan mao nang hinungdan nga adunay kagubot, adunay kalalis, adunay rayot kay tungod naglalis naman mga kaigsunan, no? Og human nimo pag-inom mga kaigsunan, nawala ba ang atong problema? Mawala ba ang atong mga concern sa kinabuhi? Ang atong utang, ang atong sakit, mawala ba? Pag mata nato mga kaigsunan, labad kay atong ulo, no? Mao na nga sama ra gid na siya sa serpent nga it stings like a serpent, no? It stings like a viper. So mao na ang mga igsoon nga giawhag ta sa balaang kasulatan nga ayaw na lang gyud tan-aw, ayaw na lang gyud duol.
ug dili nimo makaya ang temptasyon. So mao na ang giingon sa Ginoo bahin sa ilimnon. Napa 1 Corinto kapitulo 6 bersikulo 9 hangtod sa 10 nagaingon, neither fornicators nor drunkards will inherit the kingdom of God. So kini klaro gyud ni nga giingon sa New Testament bag-ong tugon nga ang katong mga palahubog, katong mga nagainom, no? Fornicators, no? Dili makasulod sa balay or gingharian sa Ginoo. Dili ako nag-ingon na mga kaigsunan kundi ang balaang kasulatan. Mao na nga giawhag ta sa Ginoo o sa balaang espiritu nga mo palayo. Ayaw na lang yung tanaw. Ayaw na lang yung testing. Kay matod pa, masisira ang buhay mo. Mao na nga magbantay gyud ta mga igsoon og mga kaigalaan. So, aduna po'y instruction bahin sa wealth, mga kaigsunan. Kay piniyalan man ta sa tong lawas kung unsaon na to pag-atiman, mao nang gi-instructionan ta unsay pagkaon nga pwede na to makaon nga gikan sa karne, sa bird o sa isda nga aron ang atong pagkinabuhi hapsay og malinawon. So karon piniyalan pud ta sa mga kabtangan. Ingon diri nga mahimo pud tang sinaligan sa mga gagmay or dako nga mga butang. Like sa kwarta maigsoon, no? Kay usahay maigsoon, gitugot sa Ginoo nga makaangkon ta og mga butang or minilyon. Ako wala gyud ko kaangkon ana. Kamo siguro, no? Kay aron nga makatabang ngadto sa mga nanginahanglan. Atong basahon ng James chapter 1 verse 17. Kining atong nadawat nga mga butanga nga gikan sa Ginoo, kinahanglan nato nga i-recognize kung kinsay naghatag ani. Every good gift and every perfect gift is from above, coming down from the Father of light, with whom there is no variation or shadow due to change. So mao na nga ang tanan nga mga gasa nga atong nadawat, ma-material man o ma-physical, no? Nga ato pasalamatan ang Ginoo. Kay kinsay naghatag? Ang Ginoo. Walay maato ug wala gitugot sa Ginoo. Whoever multiplies his wealth by interest and profit gathers it for him who is generous to the poor. So mao na nga ingon diri sa kupang sulti ganina nga ang uban nga tao gitugot sa Ginoo nga madato kay tungod makatabang sa mga pobre o katong mga tao nga nanginahanglan. Mao na nga i-multiply sa Ginoo ang iyang mga kabtangan basta mahimo siya nga matinud-anon sa pagtabang sa iyang mga isig katao, no? Mao na nga mahimo gyud tang generous labi na sa atong mga igsoon nga walay makaon, no? Usahay kaisa ra makakaon tungod sa kapobrehon, tungod sa circumstances sa ilang kinabuhi. Saludo kay ko mga igsoon kay samtang nagkwila ko og MBC. Naagi mo adto didto nga mga donor mag-sponsor og estudyante. Kay aron nga mahuman ang estudyante kay daghag working sa una nga panahon. Ambot lang karon pero mangita gyud sila og mga working student nga ilang sponsoran kay aron nga mahuman og mahimo nga malampuson sa pag-eskwela. Mao na nga mga tahas ang hatag sa Ginoo kanato. Ilabi na atong mga tao nga gipiyal sa Ginoo ang wealth, mga kaigsunan, ang finances, no? Mao na nga be generous to the poor. So Proverbs 22 verse 16 nagaingon, whoever oppresses the poor to increase his own wealth or gives to the rich will only come to poverty. So kato po mga gipiyalan sa Ginoo nga nakadawat og mga kabtangan nga imbis itabang wala niya gitabang pero iya hinong gilisod-lisod ang mga pobre mga igsoon ug ang iya lang
tagaan ug pagtagad katong mga dato ra pud pareha niya, no? Himuon sa Ginoo nga tunglohon, no? Whoever oppresses to the poor and increases his own wealth, no? Mao na nga tunglohon sa Ginoo, pwede niya bawion, mga kaigsunan, ang kanang iyang gipiyal kanato. Sumala pa sa sugilanon ni Haring David dadto sa ikaduhang Samuel kapitulo 24 sa bersikulo 10 hangtod sa 15. Nagaingon dadto nga gikuha sa Ginoo, mga igsoon, ang iyang pride pinaagi sa paghatag og famine sa iyang gingharian. Kay tungod nahimong garboso si Haring David og gikuha gibawi sa Ginoo ang iyang pride, mga kaigsunan. So magbantay gyud ta, mga kaigsunan, no? So ikaupat, Malakay kapitulo 3 bersikulo 9 hangtod sa 10. Bring the full tithes into the storehouse, and thereby put me to the test, says the Lord, no? So of hosts, if I will not open the windows of heaven for you and pour down for you a blessing until there is no more need. So mao na nga og mahimo pud tang matinud-anon sa halad ug sa ikapulo, ibubo sa Ginoo ang mga panalangin nga dili na masibo sa atong balay, mga igsoon, or sa atong tigumanan. Kay tungod sa atong pagkamatinud-anon nakita sa Ginoo ang atong pagka-trustworthiness, no? Pagkasinaligan. Sumala pa ganina sa tong gibasa, no? Nga iyang dublihon, iya pa yung triplihon hantod nga kini moagas na sa balay tipiganan. O dili na lang sa tithes, mga igsoon, apil pod sa atong halad. Atong iuli ang halad o ikapulo. Ang word nga ikapulo, 10% sa atong abot. O example, o aduna ko'y 10,000 nga earning sa tibok bulan. Ang 10% ana, 1,000. Mao nang akong iuli. Karon, mga igsoon, ginapadasigan ta nga ang atong halad pod mutukma pod sa atong ikapulo. Kay tungod ang halad pod o ang ikapulo girepresentahan pod og gugma og ang atong obligasyon. Ang atong ipakita ang atong gugma nga taas pa gyud sa atong obligasyon sa Ginoo, mga igsoon. Mao na nga gipadasig karon nga aduna tay tithes and COP. So the Bible reminds us that we should never get tired of taking care of our health and wealth. So mao na, mga igsoon, atong malimtan usahay kining health. Tungod sa pagpaningkamot kay gusto ta magpatukod og dagko siguro nga mga balay, makapalitag mga nindot nga mga sakyanan, or gusto gyud ta nga maayahay ang kinabuhi sa mga anak sa mga ginikanan nga naminaw, no? Mao man gyud ang mindset sa mga ginikanan. Atong ma-ignore kining health. Kinahanglan day gyapon nga atong tagaan og pagtagad dili lang ang wealth kundi ang atong health, ang atong panlawas, maigsoon, nga aron kita makapahimaya diha sa Ginoo og mahimo tang malipayon og lig-on diha sa iyang presensya, no? So Galatians chapter 6 verse 9 nagaingon, and let us not grow weary of doing good, for in due season we will reap if we do not give up. So mao na nga kung magpadayon ta sa atong mga maayong binuhatan, bisan pa karon nga naglisod ta, basta magpadayon ta sa atong mga plano para sa maayo o para sa Ginoo, sa ulahi or sa sakto nga panahon, due season, ato kining ma-harvest, mga kaigsunan. Kita kog isa ka video sa Facebook, sa diha nga nag-scroll ko, adunay tao nga nagbaklay sa disyerto. Basta gani disyerto, grabe ka, init og kadugayan, mauhaw ang tao. Kung wala lagi tubig, basing mamatay ang tao dito sa kauhaw, mga kaigsunan, no? Mao na ang video naghulagway sa usa ka tawo nga nagbaklay pila na ka mga miles og
sa iyang paglakaw nakakita siya og usa ka gripo. Unya naay kanang signage nga nakaingon, temptation. Og sa diha nga nakita niya, bisan pag temptation maigsoon, og ang gripo nga naa didto, hinay kay tulo. Murag kada oras ra guro mo tulo ang tubig. Pero tan-aw niya, bungtod pa man kayo, buntod nga desierto niya, init naman kayo. Moto nga nihunong gyud siya og nikuha na lang gyud og tubig dadto sa gripo nga hinay kig agas tulo ra gyud in town. Unya nakabutan na to temptation. Unya ang kamera dayon ni forward og gipakita nga luyo ni adtong buntod mga kaigsunan. Luyo ni adtong buntod nga iyang nakita dadto naaday sapa nga puno og tubig mga kaigsunan, no? Mao na nga sa diha nga kita maglakaw nga matinud-anon sa Ginoo ug ato tong tumanon kung unsay gisulat sa balaang kasulatan nga unsaon nato pagka trustworthy sa tubangan sa Ginoo. Sa ulahi or sa sakto nga panahon, tagaan gyud tag reward sa Ginoo, no? If we do not give up og dili ta muundang sa pagpangalagad sa Ginoo. Importante kayo nga atong ibutang sa tunguna-una nga ang pag-atiman sa atong panlawas o sa atong mga kabtangan samtang kita buhi pa. Dili ta makabati o kabalaka bahin sa kamatayon. Mao na nga we will be unaware of anything in death, no? So mao na nga sa diha pod nga atong paniguraduhan gyud ang atong kabtangan, pagtigom sa diha nga mabot pod ning kamatayon sa atong kinabuhi, di pod din nato madala, no? Bisan pa nga maghimo gyud ta diet, mga beje gyud, mga igsoon, pero maabot gyud ang kamatayon kanato. Mao na nga ang Bible pod mga kaigsunan nagatudlo sa atoa may tungod sa kahimtang sa kamatayon, mga minatay, no? Kahimtang sa mga minatay. Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 4 hangtod sa 6. For whoever is joined with all the living, there is hope. Surely a live dog is better than a dead lion. For the living know they will die, but the dead do not know anything. Unsa daw mga igsoon? Nga ang mga buhi, kita mga igsoon, kay balo kita nga muagi gyud ta niini nga kahimtang kining kamatayon. Bisan pa unsaon nato pag-amping sa atong mga kabtangan, bisag unsa nato pagtigom, mao na giawhag ta sa Ginoo nga mahimo na lang gyud tang matinud-anon diha kaniya nga aron kita makaangkon niadtong kinabuhing dayon. Apan sa diha ang tao mamatay maigsoon, wala siya'y nahibaw-an bisag unsa nga butang, no? For the dead know nothing, nor have they any longer a reward, for their memory is forgotten. Indeed, their love, their hate, and their zeal have already perished, and they will no longer have a share in all that is done under the sun. So, ang patay nga lawas maigsoon, mawala na gyud na ang iyang kalimutaw o ang iyang pangunauna. Og namaingon sa tuwa nga, hala, basing mubalik to siya ba kay wa para ba ko kabayad, no? Una nga usahay ang tao tungod kay aduna siya pangunauna nga ang patay mubalik pa, magpakita gyud mga igsunan, no? Pero ang gingon sa Biblia, ingon diri, ang patay wala na pangunauna, og ang iyang gugma, ang iyang kasuko, ang iyang pagbati sa kaibog mawala na ning tanan, no? Og wala na siya labot sa tanang mga butang nga gakaytabo ilalom sa adlaw, mga igsoon, no? Mao na nga ang kamatayon pangandaman gyud gyapon. Genesis kapitulo 3 bersikulo 19 nagaingon, by the sweat of your face
sweat of your face you shall eat till you return to the ground, for out of it you were taken, for you are dust, and to the dust you shall return. So, mao na nga ang kamatayon, unsa daw? Mao ning panahon nga ang atong lawas mubalik sa yuta. Kay gikan man gyud sa yuta ang atoang lawas. Hinimo gikan sa gihimo sa Ginoo, no? Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 7, and the dust returns to the earth as it was, and the spirit returns to God who gave it. So mao na nga ang atong lawas mobalik sa yuta, kay gikan man ni sa yuta, og ang kalag, meaning ang kinabuhi mobalik sa Ginoo, no? Ang hangin nga gihatag sa Ginoo mobalik gyud sa Ginoo, kay kini gikan sa Ginoo. So the spirit here means the element of life, not a conscious living spirit. So mao nang ang spirit day maigsoon ato ning inex kining pulong nga ruwak, Hebrew word, no? Kining word naga-describe sa prinsipyo sa kinabuhi nga gihatag sa Ginoo sa ato nga mga tao, no? O gingon diri nga ang ruwak translated as breath, kining gininhawa nato maigsoon. Dili detong gipakita sa TV nga sa una mahadlok gyud ko moadto og kanang CR sa gabi maigsoon, or kanang ngit-ngit bitaw nga kahiyon na kay ko pero di ko mangihi kay basing na ay magpakita sa kuwadad to. Pero sa akong pagtuon sa diha nga nagkadugangan ang pagtuon og kahibalo maigsoon, akong nahibaw-an nga kining spirit nga gisgutan dire mao ni ang atong gininhawa, no? Ang atong gininhawa mobalik sa Ginoo kay siya mao ang naghatag niini. So God breathed into the nostrils of Adam. The spirit here describes the element that God used to give human life, kining breath mga igsoon. Ang ruwak, spirit, is breath. So mao gyud na ang simple nga explanation may tungod sa espiritu nga mobalik sa Ginoo. Ang ato ra yung gininhawa mobalik sa Ginoo. So Satan continues to deceive. Mao na nga sa kadaghanan mga kaigsunan, ginailad ni Satanas, akong gingon ganina nga basing makita nato katong atong nautangan nga nipahulay na, kay si Satanas iya putang ilaron kay tungod nagtuo man ta mga kaigsunan, no? Una nga sama pod sa iyang gihimo kang iba sa atong una nga mama, ingon diri nga iyang giingon sa sugod nga dili lagi ka mamatay, no? Dili lagi ka mamatay ug mukaon ka ni ini nga prutas. Tinuod man gani wa siya namatay dadto diretso apan sa pila ka mga tuig ni pahulay gyud si iba. Mao na nga kining kahimtang sa minatay, importante gyud kay ni nga atong mahibaw-an nga aron kita mahimo nga andam sa pagbalik sa Ginoo, no? Aron nga kita mahimo nga adunay pagsalig diha kang Kristo. Adunay pagtuo nga lig-on sa diha nga adunay mo hapak sa tuwa nga mga problema sa atong kinabuhi. Si Satanas naningkamot nga makigbisog gyud sa atong una-una o kasing-kasing. Ang ato ra gyung tsansa nga kita makadaog maigsoon mao ni, no? Si Kristo ang Ginoo nga nagpakamatay sa cross para kanimo ug kanako, nga kitang tanan magkahiusa nga na sa gingharian sa Ginoo. Ingon diri sa Juan kapitulo 6 bersikulo 3, "Do not marvel at this, for an hour is coming when all who are in the tombs will hear His voice." No? Katong mga naa sa lubnganan nga nipahulay na, ang atong mahal kinabuhi, ang atong lulo, lula, o aduna man tay mga ginikanan, aduna man tay mga igsoon, aduna man tay mga suod, kay nga higala nga miuna og pagpahulay kanato,
Ingon sa Biblia sa Juan Kapitulo 6, versikulo 13, 3, nga kini sila pagatawgon sa Ginoo. No? Pagatawgon sa Ginoo sa iyang pagbalik. Kay tungod, iya kining pagabanhawon. Good to the resurrection, who have done good to the resurrection of life, and those who have done evil to the resurrection of judgment. Iya kining banhawon mga igsoon, kay aron nga matagaan og iya nga balos. Ingon diri nga ang mga maayo nga tawo nga nipahulay sama ni David, sama ni Solomon, pagabanhawon sila sa Ginoo aron nga tagaan og kinabuhing dayon. Apan kato mga tawo nga naghimo kung unsay dulumtanan sa atubangan sa Ginoo, ingon diri kato mga naghimo og mga dautan, sila pagabanhawon pod aron ilang atubangon ang ilang bayad sa ilang sala, mga kaigsunan, no? Gikan sa kamatayon nga naka-experience sila niini tungod sa sala, og tungod pod sa sala banhawon pod sila pag-usab aron nga mudawat sila sa ilang punishment, mga kaigsunan, no? Mao na nga giawhag ta nga mahimo tang matinud-anon isip nga piniyalan sa Ginoo og maghimo tag maayo diya sa atubangan og sa atong mga isig katawo. For we must all appear before the judgment seat of Christ, so that each one may receive what is due for what he has done in the body, whether good or evil. Makapangutan na tanganong gakaitabo maning mga injustice sa atong kalibutan. Nganong gakaitabo maning unfair nga pamaagi sa atong panggobyerno or sa atong mga nagkalain-lain nga mga grupo, mga kaigsunan. Atong nakita ang atong nasod diri sa Pilipinas, gubot gid kayo, no? Matingala ta nganong wa may gihimo, ang uban makapangutana, nganong wa may gihimo ang Ginoo? Nganong wala man siya ni interfere sa mga pangnitabo niini nga kalibutan? Ang tubag giingon niya nga sa diha nga mabot ang panahon, due season, sakto nga panahon, iyang tagaan ug balos ang matag usa sumala sa atoang mga binuhatan, no? Og ang atong binuhatan maayo, kita nahigugma sa Ginoo. Og kita nagbuhat og dulumtanan diya sa tubangan, meaning wala pud ta nahigugma sa Ginoo, no? Kay masusama ra na sa usa ka relasyon nga kung higigugma nato ang atong partner or sa atong sa mga ginikanan diha, no, nganong naglig-on man mo sa inyong relasyon kay tungod nagigugmaay, wala mo ni biya bisan unsa kalisod, wala gyud ka ni biya sa Ginoo, wala gyud ko ni biya sa Ginoo. Mao na nga kita pagabanhawon aron sa pagdawat sa kinabuhing dayon. Kung wa ta nigugma sa Ginoo, ngano mag-antos pa man nga pwede man ko maka-earn sa dili maayo nga pamaagi. Pwede man ko nga dili musimba or pwede man ko nga dili mutuman sa kabubuton sa Ginoo. Nganong maglisod-lisod man gyud ko. Apan ingon diri, tagaan tagbalos sa Ginoo sa pag-abot sa panahon, mga kaigsunan, no? How are we going to live this borrowed life? Ingon sa Galatians chapter 2 verse 20, I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ who lives in me. And the life I now live in the flesh, I live by in faith in the Son of God who loved me and gave Himself to me. So mao gyud na, mga kaigsunan, nga kita mga katawhan sa Ginoo, atog yung i-allow ang balaang espiritu ug ang Ginoo nga magapuyo kanato nga aron kita mahimo nga hingpit sa tubangan sa Ginoo, no? So mao na nga di gyud nato mahimo nga magbinuotan or magmatarong pinaagi sa atong kaugalingon lamang, kundi kang Kristo
mga igsoon. Kung atong dawaton si Kristo nga atong manluluwas og ang Ginoo nga nagpakamatay para kanako og kanimo, og atong sundon ang iyang giingon nga if you follow me, keep my commandments, kita mahimo nga makadawat niya ng iyang saad. Kanina atong gibasa ang yulo maigsoon nga you only live once. Kita mabuhi lang sa usa ka panahon. Apan kung kita naa kang Kristo, nagkinabuhi kita kang Kristo, dili lang ta kausa mabuhi kundi hantod sa walay katapusan. Mao ni nga naapod tay acronym mga igsoon, no? Live life for Christ. LLFC. Magkinabuhi nga naa kang Kristo. Are you willing to give Him yours, mga kaigsunan? Sa tuwa, andam bata nga ihatag ang atong kinabuhi. Pinaagi sa atong gugma o sa atong pagserbisyo diya kaniya. O giyawhag ta mo maigsoon nga og kinsa may mudawat kang Kristo. Musaad na ta karon nga atong tumanon ang iyang mga gipang-ingon sumala sa balaang kasulatan. Nga kung kita na gugma kaniya, kita mutuman sa iyang makabubuton. So God bless og maayong gabi sa tanan.